Diha sa panimalay. Salmo Kapitulo 127, versikulo 1. Gawas nga si Jesus ang magatukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong mga nagatukod niini. Ang Dios nagplano nga ang mga pamilya sa yuta mahimong simbolo sa pamilya sa langit. Ang Kristohanong mga puloy-anan nga gitukod o gidumala sumala sa plano sa Dios, maoy usa sa iyang labing epektibo nga mga ahensya alang sa pag-umol sa Kristohanong kinaiya ug alang sa pag-uswag sa iyang buhat. Ang kahinungdanon ug mga oportunidad sa kinabuhi sa panimalay gihulagway sa kinabuhi ni Jesus. Siya kinsa mianhi gikan sa langit aron mahimo natong panig-ingnan ug magtutudlo migahin og katluan ka tuig isip sakop sa pamilya sa Nazareth. Ang iyang inahan mao ang iyang unang tawhanong magtutudlo. Gikan sa iyang mga ngabil ug gikan sa mga linukot nga basahon sa mga propeta, siya nakakat-on sa langitnong mga butang. Nagpuyo siya sa yano nga puloy-anan ug sa matinud-anon ug malipayon, siya mibuhat sa iyang bahin sa pagpas-an sa mga palas-anon sa panimalay. Siya mao ang komandante sa langit ug ang mga manulunda nalipay sa pagtuman sa iyang pulong. Karon siya usa ka andam nga sulugoon, usa ka mahigugmaon, masinugtanon nga anak. Sa ingon nga pagkaandam, siya mipadayon sa iyang misyon, sa matagutlo sa iyang pakig-uban sa mga tawo nga naghatag kanila og impluwensya sa pagpanalangin, usa ka gahom sa pagbag-o nga wala pagayud masaksihi sa kalibutan. Himua nga ang imong panimalay mahimong ingon niya si Kristo makasulod niini, ingon nga usa ka bisita. Himua nga ang mga tawo makaila kanimo nga ikaw kauban ni Jesus ug nakakaton mahitungod kaniya. Ang mga manulunda sa langit kanunay nga nagaduaw sa puloy-anan diin ang kabubuton sa Dios nagadala og gahom. Ubos sa gahom sa Dios nun nga grasya, ang maong usa ka panimalay nahimong usa ka dapit nga makapayahay sa naluya, gikapoy nga mga biyahero. Ang kaugalingon gipugngan gikan sa pagpadayag sa pagkinaugalingon. Ang husto nga mga batasan na porma. Adunay maampingong pag-ila sa mga katungod sa uban. Ang pagtuo nga naglihok pinaagi sa gugma ug nagputli sa kalag, nagbarog sa timon, nga nagdumala sa tibuok panimalay. Ang gidak-on sa pagkakristohanon, masukod pinaagi sa kinaiya diha sa panimalay nga kinabuhi. Ang grasya ni Kristo makabuhat sa nagabaton niini sa paghimo og malipayon nga panimalay, puno sa kalinaw ug pahulay. Himuang ang kahayag sa langitnong grasya magasanag sa imong kinaiya aron nga adunay kahayag sa inyong panimalay.